Kitang mga Sugboanon adunay nagkalaing mga matang sa kanunon. Usa ang bingka sa mga lamiang snacks nato mga Bisaya nga makatambal sa kagutom. Karon sa iranta mga kapuso ang pagpanikay-sikay sa usa ka ginang pinaagi niining report. Ilado na natong mga bisdak ang bingkang Bisaya. Kini tungod kay gawas nga lamian na mapalit usab sa barato nga presyo. Ubos sa kalsada dinhi sa barangay Giwanon sa lungsod sa Argao, nihimutang ang gamayng bingkahan ni Lola Ising. Susama na gani kini sa usa ka food stop tungod kay sagad sa mga motorista, manghunong kadali aron mopalit sa iyang bingka. Naninda siya sa maong dapit, sulod na sa kapin 20 ka tuig. Hapit-hapit lang mga auto, mga habal-habal, pidikab, mga nanay mo, are nga mga habal-habal. Sayo sa buntag, iyang andamon kining ginaling nga humay, tuno sa lubi ug asukal nga maoy nagunang sagol sa iyang bingka. Ibutang sa hulmahan, dayon lutuon nga may kayo sa ibabaw ug sa ubos. Tag 5 pesos lang ang usa. Apan ang halini ini, dakong tabang nakaayo sa iyang pamilya. Gani, matag Domingo, anaasa na po ka kilo sa humay ang ilang mahurot ug paggaling aron himuong bingka. Nga ulitaw pa na sila. Gani mga kuan sa mga bata. Uban ni Lian Sinkulan ug Renante Quiñones, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.